Hello guys, good morning. So nagluto na sad ko og para pamahaw. So nagluto ko og tortang etlog. So ako na siyang gimutangan og kamatis guys. Then ako siyang gitimplahan. So daghan kay kalayo. So nasunog na hapit ang itlog guys. So parisan ako na siya og tortang Bolinaw. So daghan akong giloto guys kay kanang uban ako na siyang ibaligya. So ako na siyang gitimplahan, gibutangan ako siya itlog with flour, with magic syrup, with bitchin. Then ako din siyang gimix with asin. So kompleto na ang timpla na guys. So ato na siya